Dayon the next thing I know, nanako sa kong kwarto nga gahilak og daman. Ambot lang yun sa nako paguli sa mong balay ato natay. Perte yun na akong hil. Dilo ka dawat na nahimo akong kabit. Dilo ka dawat na ang laking akong gigugma og ayo o gisaligan kay usa na kami niyo. Wala yud ko natulog tibok gabi. Wala lang ko gimain na pagkaugma na ako ang board exam. Sa tibuok kapii na mata ko, di pa na ako na-realize na maong dili ko niya mapilaila siya mga parents. Maupodi ay nga dili ganahan niya ang auntie o uncle na ko. Salamat rin ako nga nung wala na ko gialam tanan kung unsa siya o kung kinsa siya. Mingsalig din ko niya. Grabe ko katanga. For almost 2 years, wala akong kabalo na kabitay ko. Sakit yun kaayo. Wala man ako gituyo, pero nakaguba na kong pamilya. The day sa kong exam, sayo kay kong ato sa venue sa kong exam. Ako'y pinakauna dito. During sa exam, lutang kayo kong unang-una. Dili ko focus sa kong exam. Kay lutang kayo ko. Yan po nang nako sa Ginoo na siya na'y bahalan ako. After sa mong exam, wala din kami uli sa balay. Ito pa ko yung seaside para dadto magpahangin o makauna-una sa saktong buhaton. Muli ko sa balay kay mga 7 p.m. na to. Kasabahan pa ko ni auntie kaya anong karon pa ko muli. Nabalakad na siya na ako kay gibilin daw na ako ang cellphone. Mitubag na lang ko na bawal magdala og cellphone sa exam center ante. Huwag na ako'y importante yung iad to, mangula ko kaulit tayo. Humiana siya. Kanina may anhera ba si Jacob? Nangita ni mo kung nakuli na bakagikan sa exam. Temingon ko na, aw, mo ba ante? Then mitubag si auntie nga, Mia, gaaway mong Jacob? Mitubag na lang ko na, ante, ugma na lang nato ni tabian, kay gikapoy na ko. Mitandaw lang siya na ako. Ako po, misulun na ko sa akong kwarto, ug nakadeside na ko nga mauli na lang ko sa Mindanao. Dito na lang ko magpaabot sa results sa akong exam. Nawad-an na po ko pag-asa na makapasar ko sa akong exam kay lutang kayo ko una-una while ga take ato. Nakadeside na ko na dito na lang ko mupuyo. Munisakto na buhaton para malayo ko ni Jacob. Sakit man kaayo pero maunisakto. Dili ko gusto na makaguba og dayon ilahang pamilya. Gaminatay na po ko hinila. Impromise ko sa kagalingo na ihilak na ko tanang kasakit na akong nabati karon. Para pagwali na ako sa Mindanao, dili na nako ni huna-hunaon. Ako na ning ibaon sa limo. Pag-ugma, ako nang gisulti ni ante ang tanan-tanan, apil pod akong plano na muli na lang ko sa Mindanao. Suko kay si ante ni Jacob, mura daw og nakaminos na ako kay nganong ginato ko niya. May suporta po si ante sa akong desisyon na muli sa Mindanao kay para daw makalikay kong Jacob. Ikuha din ako tanang credentials na ako sa akong school o gilihok na ako ang mga papers in a week kay para makauli na ako. Si Jacob halos tag-adlaw siya gato sa balay ni ante pero ginalimod ni ante na naako. Iyarang inon nga milakaw ko or natulog ko. Milabay ang panahon, nakatrabaho ko dari sa mua sa Mindanao. Kay sakto pod ang munisipyo na mo kay naay vacancy ug align sa kong nahuman. Daw kay intabang kong trabaho dari para malimot na ko si Jacob. I always make myself busy para dili musagi sa kong nahuna si Jacob. Ug umikan sa kong ka-busy, I forgot that almost 3 months na kong nawala itugo. Gadali-dali yun ko og palit og PT. 4 kabuok para surgery. Pero nalibog noon ko kay ang tulo ka PT positive niya ang usa kay negative. Sa may good niya, yatik-atik man tingali ko aning mga PT. So I decided niya mo ito sa bigay ni. Kung na-surprise kay ko, kay 3 months pregnant na ko. Nakadeside na ko na ako ingon sa kumama o papa kung unsa yun ang naitabo na ako sa Cebu. Kaysa pagwali na ko, wala yun ko misulti sila. Mahadlo ko nga ma-disappoint sila na ako. But luckily, my parents is very understanding and they still accept me after all. Nga na si mama o papa na kaya nilang ihatag ang kumpletong pamilya sa kong anak bisan wala si Jacob sa kong kinabuhi. 5 months na akong tami, umigawas ng resulta sa kong exam. And luckily, nakapasar ko. Wala naman unta ko ga-expect na makapasar ko pero salamat yun kinakapasar ko.
happy and contented na kay kusa kong life. My parents is always at my side to support me and give my son a complete family. Stable na karon sa kong trabaho, kay mahatag man ako tanang kinahanglan sa kong anak ug makatabang pud ko ginagmay nilang mama ug papa. I cannot deny that my son is the mini-me version of his father. Hashtag yung liwata. Ako man untay gadala og 9 kabulan o gapad ako pero nga nung dili liwat na ako. Pero okay lang bitaw kay liwat yod siya siyang papa. Ang gwapo po. Dili na limang single mom. Wala po ko na minyo og lain og wala na'y balak na magminyo kay contented na ko na kami lang duha sa kong anak. Lisod kayo na single mom ka, labi na pangutana na imong anak about siyang papa. Lisod kaya. Jacob doesn't know about our son. I cut all my connections to him the day I left Cebu. Mihangyo po gusto kong ante na dili na ipasaba ni Jacob kung ako. Ang iyahang nibalaan nga taga Mindanao ko, but he doesn't know the exact province where I live. After 6 years, I decided to go back to Cebu. Mi-leave ko sa kong trabaho 2 weeks, kamutan ako miyong sinilog sa Cebu. Ugmaman po ang gusto makita sa kong anak ang fluvial parade. At that time, my son is already 5 years old. Si mama lang kong kauban, kay si papa dili man to ganahan o ginani. Sa mukha na ras yan. Lipay pod kaya kong auntie kay makita na daw siya siya hang apo. During sa fluvial parade, lingaw yun kaya kong anak. Sige lang ko og kugos kay para makita siya sa mga street dancer. Daghan manggod kaayong tao. Dili yun mawala ang ngisi sa kong anak while gatanaw sa mga colorful na outfits sa mga street dancer. Reklamo na akong anak gani, nagiuhaw na siya, motoming palit mi og mineral water, nagibaligya sa dapin-daplin. Ako siyang ibutang gikan sa kong pagkagkugos para mubayad sa kong gipalit niya. While gahulat ko sa kong sukli, sige na siya og bira na ko na mubalik na daw mi og tanaw, pero anak ko na, wait sa naka, hulat sa ko sa sukli. Taod-taod, gitunol na sa laki ang sukli, pero paglingin ako, wala na akong anak. Nakuyawan yud kaayo ko. Gilibot na ko akong pananaw basin makita na ako akong anak pero wala yun. Miduol ko nilang mama o ante kung nakita ba nila akong anak pero may anar sila nga. Diba ikaw ang kuyo gato? Gi-explain ako sila ha ang naitabo o gipangita na mo akong anak. Moran ko buang nangita dito sa kadaghanan sa tao while gahila. 5 years old lang akong anak na nawala sa kadaghanan ng tao. Bisan unsaon na magpangita, dili yun na mo makita akong anak. Wala na'y kabutangan ng akong kahadlok na maunsaw niya akong anak. Hapit na to sa kaoras na mong pinangita ang decide ko na mangayo og tabang sa polis na naan mag-standby silang patrol car o nahana mo. So minduol ko dadto o nakita na ko akong anak na galingkod sa patrol car o gakaon og ice cream. Igakos yun dahil ako akong anak. Nangutana na ako ang polis nga, "Ma'am, tigun sa ninimo." Mitubag ko nga, "Anak, sir." Nga na siya na ako na, "Ma'am, before na mo ihatag ang bata, pwede sa maghatag ka o proof ma'am na anak ni mo." So ako din gikuha akong cellphone na gipakita ang mong picture. Mintango ang police o giyaha kong giinan nga nakitaan daw siya sa usa ka lalaki akong anak na gahilak well galakulakaw. Gipangita daw nila ang mama sa bata pero naamang yung emergency katong laki maong giturn over nila ang bata. Gipalitan na lang po di ay naniya og ice cream para mohilo mo gihinilak ma'am. Itanaw ko sa kong anak na enjoy kay siya gakaon sa ice cream. Wala siyang buhot na mura nagbuang na iyang mama o pinangita niya. Nangutan ko sa police kung nakuha ba siya og number sa lalaking gatod sa kong anak nila. May nalang kay mapasalamatan na ko ang laki. Pero may ana ang police na wala daw kay gadali-dali daw ang laki kay naa daw emergency. May ana nalang ko sa kong kaugalingon. Naiampo nalang nako siya ni Senior Santonini. So mo ito nga mibalik na ako nilang mama o ante para makabalo sila na nakita na nako kong anak o dili na sila mabalaka. Then manguli ay na may og Mindanao o nakadeside mi ni mama o manglaag o SM para mamalit o pasulubong sa mga manghod o kang papa. Well, gasoroy-soroy mi sa department store nga nangitag mapalit, may reklamo na akong anak, nagigutom daw siya o gusto niya Jollibee. So may anak na lang ko ni mama na dalon ako akong anak sa Jollibee o dito na lang sila magulat na ako hangtod makahuman ko o pamalit. After na ako mamalit, may apas din ko nilang mama kay gigutom na po ito.
Nakita na ko silang mama pero nasalay kauban niya o sa kalalaki. Dili po na ako maklaro kay gatalikod man ako. Sumindool ko nila huwag na siya ko sa lalaki na ako nakita. For how many years gakita miniya og balik? Si James, ako ang best friend sa una. Kumikan sa mong pag-shock, dugay kay mikatingon. Iya akong gigako, sumingon siya na, Mia, kumusta naman ka? Mibulag siya sa iyahang pag-ako, sumingon ko na, okay lang. Akong gipililas lang mama o akong anak niya. Nangutana pa siya na ako kung kinsa akong bana o taga-asa. Kung batch pa daw na mo. May katawar ko niya o maingon siya na ako na, don't tell me single mom ka. Mitanaw ko niya o mitando siya ang gingon. To change the awkward topic, nangutana ko niya na minyo na ba siya. Kumato, iya akong giinan na maumiuli siya dari sa Pilipinas kay kasluno na daw siya. I don't know why, but I felt little pain in my heart. Sinantod karon galaom gihapon ko siyang promise. But never mind na lang. Basta kung unsay makalipay sa kong best friend support colleagues. Mayuna na lang uguli silang mama o akong anak kay katulgo naman akong anak. Ako magpabilin sa kay magtabi-tabi sa mini James. Nautan ako niya kung nga nung kaila sila ni mama. Mitubag siya nga, dili man may kaila si mong mama. Pero si mong anak amigo miniya. Sabay katawa. Natingala ko nga nung amigo sila sa kong anak. Nautan ako niya aha sila gaila sa kong anak. Mitubag siya o gi-explain niya na ako o mauniihang tubag na ako. During daw sa fluvial parade, nanlaag mi sa kong pinsan. Nakitan sa kong pinsan ni mong anak, naghihilak habang nangita og mama. Ikuha sa kong pinsan ng imong anak o gitabangan og pangita siyang mama. Perte yun among pangita sa gwapang mama sa bata. Sabay katawa niya. Pero hapit na mo sa kaoras, wala yun na mo nakitan. May nangita mi na ninawag sa kong pinsan nga emergency daw mo itong nakadeside mi na ibili na lang sa pulis ang bata. Iyahan na lang gihatag na ako ang bata kay magkuha pa siya sa sakinan niya. Hulat lang daw siya na ako dito. Pero din po dihilak si mo anak kay dili siya mubulag sa ko ang pinsan. Pero ito giniyang gakos pero no choice na mi kay naamay emergency na tuwan. Sumoto nga gipalitan na lang ako siya ice cream para muduol na ako o gibilin sa pulis. Og kadali-dali na miglakaw. Pag human na mo sa mong giadtuan, amo din gibalikan kung ahatog istambay ang pulis kanina. Gusto sa kong pinsan na mangutana abot sa bata, kay nabalaka siya sa bata. Pero ana ang pulis na magtaw-taw daw gikan sa paghatag na mo sa bata, na daw dayon ming claim sa bata. Iha daw mama. Nangutana pa kong pinsan sa pulis na sure ba yun sila na mama to sa bata ang miklaim. May ana ang pulis na mo na oo, kay gipakita siyang mga picture daw. Motong nakampante na akong pinsanog ako. Pagadog na ako sa explanation, nalipay yun tayo. Siya man ang lalaki na kita sa kong anak. Sa iyo na lang kaayo magpasalamat. Nangayo kong pasalamat niya. O kung kinsa man ganito iyahang pinsan na iyahang gimi na nagtabangkod sa kong anak. May anak siya na ako na cute daw kay akong anak na dili daw liwat na. Sabay katawa. Mitando na lang ko kay dawat na nako na dili yun liwat na ako akong anak. May anak po si James na ako na tungod sa cute sa kong anak, giganahan daw iyang pinsan sa kong anak. First time dam niya nakita iyang pinsan na mintabang sa bata na dili yun niya kaila. Iyang pinsan, dili yun kaayo ganahan og bata. First time daw na iyang pinsan kay nabalaka yun og bata. Itubag na lang naunta makita na ko iyang pinsan para mapasalamatan na ako siya personally. Then mitubag si James na ako na, sakto po, kay mag-meet me niya dari ron. Muna ako dari sa SM. Umitubag ko na, aw, mao ba? Pwede ba nahulato na lang na ako imong pinsan para makapasalamat ko niya? Umitubag si James na oo, sure. Nangutana po ko niya nga nung mag-meet sila siyang pinsan. May ana siya na magpatabang daw iyang pinsan nga pangita so sa katao na dugay na kaayo niyang gipangita. May anapod ko ni James na base na ako'y makatabang. Ingnon lang ko nila para makatabang ko. Dugay-dugay yun may hinulat siyang pinsa. Huwag kami ni James na lingaw po may og tabi-tabi niya. Mga 6 PM na to na ay mintawag ni James. Murag iyahan at tingali itong pinsan, kaya nangutan naman kung siya dapit karon gistambay. So nanangit si James na ako na iyahan na lang daw tagbuo niyang pinsan o dari na lang daw ko magpabot.
Itando ko og milakaw na si James. After mga 5 minutes tingali to, nadungog na ko ang tawag ni James na ko og milingi ko niya. My hands is shaking and I almost hear the beating of my heart while staring at the man beside James. The man that I really miss. The man that broke my heart into pieces and the only man that I give my trust and my whole life. Yes, you're right. Ang pinsan ni James kay si Jacob. Well, gi-introduce ni James si Jacob na ako. I just pretend na maopalay pagkita na ako. Gapretend ko nga wala ako kailan niya. Yan, si James na, gaw, Monis Mia, ako ang best friend. And the same time, mother at ang bata na imong nakitaan during sa fluvia. Dayon, I have the courage to lend my hand for a shake hands to Jacob Pacho. Gi-shake hands me pero ihan tutok na ko. Grabe yun, niya halos dili mawala iyang pagtanaw na ko. Yan na si James ni Jacob na, gaw, tabangan na ta ni Mia, pangita si Mangi Pangita. Tumitabag si Jacob na, ayaw na gaway, nakita na ako siya. Sa moto nga nananghid na ko nila na maulit na ko kay gabiin na. Pero gipungan ko ni James na mag-dinner sa dome before kumulit. Ihatod na lang pud ko nila. So no choice naman ko, maong may sugot na lang ko. During sa mong dinner, halaw si James rigyod ang perming katabi. Ginashare niya na ko kung unsa sila kasuon ni Jacob, sukad bata pa sila. O ang ilang mga kabuang sa bata pa sila. Ginashare po niya ni Jacob kung unsa may kaklose atong college days naman. After sa awkward nga dinner, ga-insisted si James na ihatod yung lagi ko nila o gusto po daw siya mga musta ni auntie kaya wala daw siya kapananghid atong paglakaw niya sa una. Matuming sugot na lang ko kay kulit man kaayos si James. Well, si Jacob, hilom lang pero gatutok gihapon ako. Si Jacob ang ga-drive. Si James sa passenger seat o ako ang nasa likod. May anara si James ni Jacob. Hanggaw, tudluan rati ka sa dalan paingon ilahang niya. Drive lang diha. Kani si James, grabe yod katabian. Wala siya kamalay, nga naabot na mi sa balay sa kong ante. Natingala siya nga nung kadumlum si Jacob, pero wala nang niyagi pa dahil ng pangutana. Kay nakita man niya na akong ante sa gawas sa balay. Halata kay sanawang ni ante na siya kayo siya nga makita min tulog ko upan. Nangutana ko ni ante kung aha si mama o kung anak. Mitubag si ante na, nagpatulog si mong anak kay katugo na to kaayo. Gikapoy og laglaagi nina. Mihapit pog ingon si auntie na, Mia, mag-istorya tao niya ha. Mitando na lang ko niya og miatubang ko nilang James og Jacob. Nagpasalamat sa paghatod og nananghid po ko nila na timanon sa nako akong anak. Mitando si James na nagpadayon silang tabi ni auntie while si Jacob na minawra silang tabi. Si Antipod, kay maayo kayo mo pretend na dili sila kaila ni Jacob. Pagkataon-taon, mingsaka na si Auntie o gi-interview na kugtama niya. Gi-explain na ko niya nga the whole happening o si Mama po na mina. Nangashakid sila. What a small world daw kay. Nakuta na si Mama nga kabalo na ba si Jacob about sa mga anak. Itubag na lang ko na wala. Gapretend may ganina na dili may kaila. That night before ko nakatulog, I received a text message from a known number. Pero kabalo ko na si Jacob to gumikan sa iyahang text nga, married na ka. That night, wala yun ko katulog o hinuhuna si iyahang text sa kuha. I cannot deny to myself that I'm still in love with him, but his love is wrong because he is already married. Gusto ko makabalo si Jacob babat sa mong anak o para po sa mong anak na sigig pangita si iyahang amahan. Pero mahadlo ko basin makigtunga siya na ko custody zone. Dili na ko makaya na mabulag sa kong anak. Ito nga I decided to let him know kay muli naman po mi og Mindanao. Yun dili na siya kita na magbalik. Pagka next day na among biyahe ato pauli sa Mindanao. Pero I decided to meet him o ipahibalo ang about sa mong anak. Nag-text ko niya. Nakita namin niya ko yung mga anak. Layo pa gani miniya, ming buhi na akong anak sa akong kamot o ming dagan siya. Isulti na ko tanan ni Jacob. That day, nahimo may nga kumpleto nga pamilya.
Call me selfish, but gigrabra na ako ang opportunity na mahatag na ako sa kong anak. Ang complete family. Bisa naman day lang. Yatod mi ni Jacob sa balay ni ante din pagkahuman, nangutana pa siya nako. Ug kung kanusa daw niya mi pwede makabanding usa. Ni-smile ra ko niya. Nisulod na mi sa balay. Wala siya kabalo na mo to'y first o last niya nga banding sa iyong anak. Kay ugma na mi manguli sa Mindanao. Then 1 month na ang milabay, sukad na kauli na migikan sa Cebu. Wala nakatext si Jacob nako. Kay ga-change man kong scene. Ako anak, sige siya pangutan na kanusa daw sila magdula o balik sa iyong papa. Miss na daw niya kayo. Tubagod na lang po na ako akong anak, nga hapit na baby. May na lang kay masinubtanan akong anak. Kani akong anak bisan 5 years old pa lang, pero mura na yun og dagkong tao magunauna. One day, while nagluto ko og mamahaw na mo, akong anak ay nagdula sa gawas. Mikalit na siya sulod sa balay og bira ko niya, kay naa daw ang papa niya. Wala na ko gimay niyang tabi, kay always man siya moingon nga naa daw iyang papa. Pero kato na time, iyahayod kong gibira pagawas, kay naaligi daw iyang papa. Og sakta yun akong anak, nagyod iyang amahan, kuyog si James. Nakutana ko nila nga nung nasila dire, og iunsa nila pagkabalos sa mumbalay. Si James amitubag og, gusto daw siya magpakamahan sa inyong anak, og palihog, tarungan na ninyo inyohang relasyon. Kay layo kayo inyohang balay, og dili lali mangutana og taman, makatod lang sa inyohang balay. Sabay katawa, pero si Jacob, katanaw lang yun ako. Toto kay siya na ako. Si James og akong anak na sa gawas gadula, welcome, gatabi mi og masinsina ni Jacob sa sulod. He explained to me tanang nahitabo og nganong nainato siya. Iyang i-explain na minyo na giday siya atong time na uyab mi. Iyahad ay nakasal ang giatina ni James katong time na minlarga na put si James sa gawas. Jacob is a victim of fixed marriage. Ang gipakaslan ang babaeng gipili siyang bapa. Yan na ihang papa na ipamana daw siya ang ilang business basta magpakasal sila. Motong nagpakasal siya. 2 months pa lang gikan silang kasal, nag-cheat na siya ihang wife. Pero wala siya nasakitan kaya wala man siya feelings siya ihang wife. Gumikan sa pag-cheat siyang wife, nakabuild siya hope na pwede na silang mag-divorce kaya ga-cheat man ihang wife. Pero grabing bayhana makadinay na wala siya ga-cheat hasta mama o papa ni Jacob kampe siyang wife. Sumindisad si Jacob na muli na lang siya sa Pilipinas. Pero before siya nakauli sa Pilipinas, nakigtabi siya ang wife. Umingon niyang wife na she will only sign the divorce paper. Basta tanan daw nga mana ni Jacob ikan siyang papa kay ilaha daw ang tungaan. Pag-ayod kaayog na mo kay kwarta rayapas. Gumikan sa kalagot ni Jacob, iyahaning nasultian og mga sakit kaayo ng mga istorya. Umiuli din dari sa Pilipinas. Karon daw kay divorce na yun sila siyang wife. Kaya katong time nagibugno ko siyang mama. Iyaha daw gisultitanan siyang mama o papa kung unsa lang yun ang apa siyang wife siya. Og swerte po, gamintuon na yun iyang mama o papa ni. Tabangan siya siyang papa na ma-divorce sila o walay makuhang kwartang babae sila. After ana, may balik din siya sa Pilipinas para pangitaon. Hantod atong day na nagkita mi sa asa. Hasta yun daw niyang lipaya. Ato na tayo. Sa pagkakaroon, 1.5 years naming kasal ni Jacob. Og pregya na po ko. 4 months na ako ang tami. I cannot ask for more na kay happy and contented na yud kay ko sa kong life together sa kong family. At least may bunga na yud tanang kasakit na ako ang nagya. Gusto lang ko makabalo mo na dili tanang kabit kitoyo na mong mahimong kabit. Nailad po me. But the good thing is kibuhat na ako ang sakto after knowing nakabit ko. Bisan sakit kaya ito sa kong part, I chose to give up. Dari na lang ko taman. Salamat. God bless everyone. And keep safe. Ladies and boys, doon ang tag-ingon. Sana all.